Sapul. Maulan mo anak ba? Balo-balo. Dili na pud mong haglalog kay sakit abaga. Ito si Lolo, gamay pa kayang pulak tulog pagkabukan to sige ka kita gusto kabulog yung kadaghan bungan Hindi na ko ko. paglugit sa Pila edad nimo, Paul? ha? Pila edad nimo? 8. Ikaw ma? 21 Kano sa imong birthday? Agoray. Kanta ta, kanta ta. Humanon man ako ni ko sa kadlaw. Dili man ako humanon dayon.